ah, ilang masulubon nga mahal nga Birhen Maria didto, tawgo nila og Esperanza de Macarena. Esperanza de Macarena. Masulubon ang hitsura ilahang mahal nga Birhen Maria, ilahag yun ang yayungan, pila katans ang yahang gipatungan nga andas, ug daghan pug kaayo ang mga tao nga magyayong niini. Adto pagod sa ubos sa andas, tunapay mga naglinya nga mga tao didto nga nag-alsa sa maong andas nga bugat kaayo sa mahal nga Birhen Maria. Ug celebrated kayo ni sa Espanya, ilabi na og Holy Week. Murag makuan gyud ang mga tawo dili kagawas ang maong mahal nga Birhen Maria. Pero unsa tuingan sa mahal nga Birhen Maria? Esperanza de Macarena. Pader, kanta man ng mga duha ka title, Esperanza, Esperanza. Di ba? Doon na kanta na sa una no nga si Judian dayon ang leading nga kanang artista. Macarena. Nakanta man na. Pero muna sikat dito sa Espanya. Maski i-search pa ninyo no sa YouTube ang Esperanza de Macarena. Purti nang sikata dito. Masulubon ang naong sa mahal nga Birhen Maria, pero gitawag nila og Esperanza de Macarena. Nganong esperanza man? Ang meaning biya sa esperanza, paglaom. Hope. Ay question, nganong gitawag man ang mahal nga Birhen Maria nga masulubon og esperanza? Whereas diri sa Pilipinas, we are fond of addressing the sorrowful mother as Mater Dolorosa. Pero didto gitawag og esperanza. Oy, naay paglaom. Ngano man nga ang mahal nga Birhen, diha siyang kasubo, gitawag man siyang esperanza. Sakto lang yun ay nga tawgon siyang esperanza, kay luyo sa maong kaguol sa mahal nga Birhen Maria, naglaom siya sa pagkabanhaw sa tuang Ginoo. Amen? Mao di na makigsunan ko ni Kristo. Dito sa Espanya, murabaog nagmasulubon ang mahal nga Birhen Maria, apan gitawag na siya og esperanza, gitawag na siya paglaom siguro sa mga tao, pero mismo ang mahal nga Birhen Maria naglaom sa pagkabanhaw sa iyahang anak. Makigsunan ko ni Kristo, buhing pagtuo ang naa diha sa mahal nga Birhen Maria, nga luyo sa kamatayon siyang anak, nagtan-aw gyapon siya nga tinuod ang akong anak misud, miuyon diha sa kamatayon, pero naglaom po ko nga mabanhaw ang ako ang anak. Ug dili ba pagkaanindot sa mahal nga Birhen Maria nga nakasinati ug nakadungog gayud siya nga yahang anak na banhaw, wa di ay siya makawang diha siyang paglaom, wa di ay siya inguntag na palta diha sa paglaom. Sakto ang mahal nga Birhen Maria, ug diha siyang paglaom tinuod naa ang pagkabanhaw sa iyahang anak. Kita makigsunan ko ni Kristo, aduna ba usab pud kitay paglaom? Mao biya ni ang tema sa simbahan kanato karon, ug gihagita niini sa maong paglaom. Makigsunan ko ni Kristo, kung mulaom ka, that means buhi ka. Kung naglaom ka, buhi ka. Ingna imong tapad, kung naglaom ka, buhi ka. Oh. Kay kung wa kay paglaom, mao nay kuyaw. Oh. Muna makigsunan ko din ni Kristo, mayuntag ang mahal nga Birhen Maria, mo siya ang Maria Alegria, puno sa kalipay, tungod kay naglaom mansad siya. Ang taong way paglaom, mura nagwa na'y kaugmaon, nganong maning kamot pamanggudta, nga wa naman tay ugma, wa na may kapuslanan ang tanan, muna'y kuyaw.
sa usa ka tawo nga wa nay paglaom. Mga kaigsunan ko ni Kristo, tinuod lang yun po di ay no, nga ang simbahan ining panahon sa Jubileo, giawhag kita sa ato ang Santo Papa nga kita mulaom. Magpadayon usab pod sa paglaom. Kay niya nang maong paglaom nato, mitan-aw ta nga kining maong paglaom nga to ang naangkon karon. Gikan man gini sa Ginoo ba? Gikan gini sa Ginoo. Kay kung wa pa lang tay paglaom o wa pa lang mi-imbibe ang Ginoo og paglaom dinhi sa tuong kaugalingon, then way kapuslanan ang tanan. Nangahilo malagi mo nga gipawong ang suga sa Ginoo. Bahala gipawong ang suga usa sa Ginoo, pero imong buhing pagtuo anaa. Oh. Ikaw na mismo usab pod ang kahayag nga magda sa nabanhawng Kristo. Amen. Bitaw gipawong sa nato ang generator ha, kay maluoy pud taon ta sa duol nga ang hungaw unya sa generator sila'y makasanggap, no? Sige lang, ato lang sa palungon, pero tinuod man kay naampud ang Paschal nato, Paschal candle nato nga nagpaila nga si Kristo gayud ang kahayag. Ug di lang kay ang Paschal candle, ikaw mismo usab pod nga nabanhaw uban ni Kristo, mao usab pod ang kahayag. Amen. Oh. Kabahin og kahayag og paglaom, nagdana batag mga buwak sa tuang lingkuranan? Nagdana tag buwak sa tuang lingkuranan? Karon ba nga naana mo, naawa, nahilom lagi kaayo ang nagdag buwak na? How about ang wa pa kadag buwak? Bitaw no? Loyo ni ining mga paputana pud siguro tano. Unsay rason nganong nagdadatag buwak? Ung nganong manguha matag buwak gikas karo nga hulbutan gani nato maupaw na lang taw ng karo. Ngano man ay pader kanang amo mangguning ilihilihi pader ay way paglaom. Oh. Pader, uli ko nung buwak. Ang buwak nga inyuhang gidamang gani, ibutang na sa inyuhang altar. Okay? Ug ayaw pud mo panguha, pananghid pud mo sa tag-iya. Manguha gani mo, wagi paglaom ni mga tawhanaha. Magsunod nagkuan-kuan sila sa buwak ragyod, nga ilihilihi, kuwang na nga paglaom, di po na ang tinuod nga paglaom. No? Ibutang sa inyong altar, remembrance na sa pagkabanhaw sa Ginoo. Ang uban din isabo din sa ay apil na ni padagat pader yawat na lang makadamig isda pader. Oh. Pagkatong pag alas 3 o paghuman gyud sa alas 3 dito sa City Palabras, hugop ng mga tao dito sa Palabrasan, gipangkuha ang mga dahon-dahon. Baski apil pagud ang mga kalina di amor. Hurot ang kadina di amor, oy. Bitaw mga kaigsunan ko ni Kristo, ang tinuod nga paglaom nato, mao kini nga ang Ginoo uban kanato. Ang Kristo nga nabanhaw, nagauban kanato. Ug sakto lang yun pod, isip nga mga matuohon sa ato ang Ginoong nabanhaw, naapod ang mahal nato nga inahan, nga ang mahal nga Birhen Maria, ang nga gitawag nato og Maria Alegria, nga napuno sa kalipay. Nganong napuno man siya sa kalipay? Kay una sa tanan, siya mausab pod ang nagdala sa maong titulo nga gitawag og Esperanza. Diin nga naa siya diha sa puno sa paglaom. Di man siguro ta mga katsilanon lang tag hitsura, no? Di siguro tag mga katsila, pero mga katsilanon tag mga hitsura. Bitaw, in Spain gitawag siya og Esperanza de Macarena. Puno sa paglaom o usab pod kanang Macarena, mura man siguro gud ngan sa lugar, pero kung makadungog tag Macarena, sayaw man gina pader.
hala sige human ani uli ninyo patugtog mo sa inyuha og makarena nya sayaw pud mo kay pagpaila na nga nabanhaw ang Ginoo. Bitaw loyo ni ana no. Gitawag gid sakto lang yun pong tawagon ang mahal nga birhen nga esperanza. Tungod kay anaa diha nagkupot siya sa paglaom. Pagkaibaw sa taga-Espanya nga giproklamar ni Pope Francis karon ang Year of Hope, puwerte nilang lipaya. Lipay kayo sila. Pero ang mga tuod maski ang naong sa mahal nga Birhen Maria masulubon kay tungod ang ilang gi-focus di man lang ang kasub-anan kundili luyo niini naa ang pagkabanhaw. O kita isip mga matuohon sa tong Ginoo, we do not dwell on the Good Friday. We are an Easter people. And Alleluia is our song. Nga kita isip mga matuohon sa tong Ginoo, naagyod ang atoang punteryar, ang atoang lintunganay sa tong pagtuo, anaa sa pagkabanhaw nga Kristo. Ug sakto lang yun, no? Ngano manggod nga mga putana siguro mo, pader sa Ebanghelyo si Maria Magdalena mangyod ang gipakitaan una sa nabanhawng Kristo. Nganong si Maria man na inyuhang gisugat? Nakaputana mo ni ana? Nakaputana gid ta. Pero di gid pud nato malimod nga unang babay nga gipahibaw sa anghel nga manamkon siya sa anak sa Dios mao si Maria. Ug dili ba usab pod mayngon tag una pod nga mahibaw, dapat pod nga mahibaw sa pagkabanhaw sa tong Ginoo nga kay tungod siya nagkupot sa maong esperansa ang paglaom, dapat ang paghandom o pag-ila o pag-acknowledge ng mahal nga Birhen Maria una usab pod nga mahibaw sa pagkabanhaw sa tuang Ginoo. Wa siguro maapil diha sa record na sa Ebanghelyo, pero ang mahal nga Birhen Maria una sa tanan diha sa kasing-kasing mismo niya nagalaom na siya ngayang anak mabanhaw gayod. Tuod nakasinati siya og kaguol, tumang kaguol nga dili ingon tag matugkad tungod sa pagkamatay siyang anak ug tungod usab pod sa pagkamakasasala sa mga tao. Pero ang mahal nga Birhen Maria naglaom ni ining tanan. And hopefully kita usab pod uban sa mahal nga Birhen Maria muuban diha sa iyahang nga paglaom ug ingon man usab pod nga kita nga we call ourselves as Easter people, naa ang tumang kalipay tungod kay naghupot man pud ta sa maong paglaom. Makigsunan ka ni Kristo sa pagkatinuod, kalipay kanatong tanan nga ang Ginoo nabanhaw. Pero nindot usab pod nga sinatio nato nga kitang tanan mabanhaw usab pod diha sa Ginoo, diha sa tuang buhi nga paglaom nga naa natisok dinhi sa matag usa kanato. Once again, Happy Easter kanatong tanan, puno kita sa esperanza.